Hello mga ka-What the Style. So nian usab ang atong ginahulat nga drama What the Style. So ang atong magtatampo karon nagngalan og Alvin. So ang iyang sugilanon ani kabahin usab sa iyang asawa. So kung gamay siya og irimit nga kwarta dili siya makajerjer. Muna nga nakauna-una siya og pangabit sa lain nga babay. So nahitabo gyud. Og sa wala damha ang iyang gikasugat, ang bana usab adtong iyang babay usab pod ka stroke. So ahaw pod sa maong ana-ana. So nag-abot gyud silang duha. So mao ko taon sugilanon ni Alvin uban ko ninyo sa pagpaminaw. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe o click na lang pod sa notification bell para ma-update mo sa sunod nga upload. So dili na nato ilangan ato nang isunod. What the Style. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Alvin, ginaingon, wa ko nagmahay nga imo kong gibiyaan, kaya nakakita ako og mas labaw pa nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Riyahan ako day Tulog ka raon gyud ang atong nakuha. Dako magagirimit na ko mo nga kipa-joy-joy ta ka. Kuan day ba kanang panglitan ba? Kung gamay ra kog malimit inigsweldo day ba? Pa-jirjira lang pod ko eh. Doon na magyusahay nga gamay ra kog sweldo basta daghan deduction. Ay, basta mo na ako. Gituyo sa nako aron makapahuway sa kus imuha. Kaya o pasagdan lang ta kano, halos kada adlaw ko mo charger. Mo nang giingon ini ni nako aron makapahuway sa ko panagsa. Uy. Day mimi. Mao ba? Bisag mo tukar ang imong gana sa sex imong pugngan, kay malos siyang ka kung imong pasagdas Alvin? O maoy, dako bayak kay na siya bunal. Kung pasagdan ako, halos kada adlaw mo ko birahan sa paraw. Kunya, ug kada sweldo siya nga gamay og kubra kay dagko og deductions utang, di lang gyud ka mutikangkang. Dili maoy, balag manggilok ning ako, di gyud ko. Uy, Mimi, ayaw anak day. Uy, basik ato na sa lain mangitag jirjir ng bana mo. Ay, di na mahitabo ma. Patay ka na nako sa Alvin. Siya mo ay nakauna na ako. Busa, di na magbinuang nako. Kay ako, umas ako nagpinuang sa niya. Gusto lang ko nga makapahuway o panagsa kay mabunog ning ako kung pasagdan ako siya nga makig-sex na ko kada adlaw. Mimi. Mao ba, baby? O, porbida. No, pa-jirjiro lang kasi yung asawa o dako kang hatag niyang kwarta ngayon sweldo na to. O brado uhaw kay ko sa jirjiro Mabi ay, no? Kung mao, parehas mo, Brenda, nga ato ang kauban is trabaho. Ha? Oh, Kaya nga naman si Brenda. tagsar taon siya katilaw, Jirjir. Stroke man yung bana taon. Ha? Panagsar taon siya, mangisog ko nung yung bana, tagsar kay mangisog ang iya, porbida.
Lami raman si Brenda, Brad. Kay bisan minyo na, pero hugot pa kay angay. Na waya, wabigay anak. Lagi, kanang magsikit ko na yung piot-piot basta magkarsunis na siya, di ba? Sikit kayo. Sa ato ba? Huot. Forbida, no? Kuha na siya kanang mauna siya kitawag og hubag, Hubag. pero luag. Ha? Maot, pero huot asa ka na. Oh, Ay, no, none of the above lang ko. samot ka tagsar na Jonas ba na? Puro ting hugot. Taon. Ay, forbida. Kung ako pa inimutang si mong hani mo sa tagsar sa kam ka-jerjer, sa mong asawa, di ba? Birahi na si Brenda. Na. Ako, pati sus. Kini akong asawa, Brad. Gamay na lang yun nigkuwang, araw ako ning biyaan. Di para bagyot mo matawag nga asawa kay wa may makasal. Ay, baya. Kung mauna tablar og litawar de gani, biyahe na ay, o kanas Brenda. Bahuyabi na. Kabita na. Ay, kakamtabang sa. Oh, gigal. Kabita, kabit. Napaingon din si Pindong. Napaingon din. Hawak mo ang bit, hawak mo ang kabit. Sa bawat galaw, kabit ang gibit-bit. Napay kailana, napay kailana. Lami ka sa, di ba? Wala. Uy. Patay. Ay. Unsa man na day, ha? Ayo, oy. Inig-offer na ito sa trabaho ba? Yatod ko sa amo, Oy. Usa naman ang helmet na Uy, ako. ako Ricky ko do, ha? Ngano Ricky day? extra helmet. Ngano Ricky day? Ngano Ricky? Na-extra helmet. Oh, karon ko kay bao na. Basta na yung mga masakay na ko, extra helmet yun. Ako naman ibatang sa kulakir doon sa... Oh, Gamitan tikmitas ko na. Gigang Yato na Ricky. Brenda, ibato na. Sige. Ihatod ka sa inyo, day Brenda. Salamat, Alvin. Ayaw na, kinipit. Salamat, uy, gwapo. Ay, samot yun nga ihatod ka na. Gwapo, god. Ay, gingnan mo, gwapo. Forbida, no? Ihatod namin! Hindi abirahan ng bayan na, uy. Lami bitaw sa, lami sa! Okay. Niya na ta sa inyo, day Brenda. Salamat, ha? Di palang malain ang imong bana. Uy, makapit na ko kadiyo sa inyo. Uhaw kay ko. Dami kay inom bugnaw nga tubig. Ay, okay na nang akong bana, uy. Na, basta lang inom niya pagsabot, uy. Lucky ba ako? Basta magtuo Uy. siya nga, may relasyon ta. Bahala siya, uy. Prangkahan talang ka, Alvin, no? Gusto ko og charger baya kada adlaw ay. Pero, dili ni mahatag sa kumbana. Ahaw ko sila wasto na kalipay, Alvin. Brenda. Natambalan yun ang akong kauhaw, day. May paka, natambala ng imong kauhaw. Pero ako diri, wapagin ay matambaling akong gibati nga kauhaw. Uhaw sa unsa? Uhaw sa charger. Uy, kinayo ng tingog ni mo, eh. Nabasala imong bana. Ay, sa pa, uy. Wato ka dungog, uy. Kay, naghagok to nga naglingkod sa bangko. Magyun na iyaha, uy. Lingkodan ng bangko nga tuwang-tuwang. Unya, kung mulakaw na, magkindang-kindang kay na-stroke naman. Kindang-kindang. Bro, Jay. Ikaw no, ikaw madunggan kay kang Jay na silingan pa ya mi Huy, himo mo ko nang gitutukan, Alvin. Pareha kita nga mahilig Gerger, no? Pagkanindo, taron nga, ikaw pa kong naasawa. Ay, ang parehas po ba yan mong akong gipangita? Kung mga pit man kani ko, kanang parehas ni mo ang gusto na akong mahimong kapit. Brenda. Bati ka nga pagkabana. Wa pa ganit ay anak. Gamay ka na kay irimit ako sa imong sweldo. Unsa ako man sa nimo ang kwarta, day? Sige nagagagtugmol. Sige shopping. Yan, nag-abot na yun. Pato rin, matsungan. Magmatsyon ko para malingaw ko. Kawa ko ni mga tagig anak. Unsa ako man nimo pagka mabdos nga, tagsa man ka magpa-jerjer na Hilaw ako. niya ay. Murason pa jud ka. Magbuwag ta. Mulayas ko din sa atong bay. Muuli ko nga tos akong inahan.
nalipay ka nga milayas ang imong asawa. Bangang sa ilong. Oo, pa, oy. Bati tong asawa, ha? Mayroon po doy nga, wa may makasal. Di man yun magtiayon, kaya waman mo magkasal. Bana og asawa lang inyong pagsabot sa iyong kagalingon. Kamantay mo ko, ana. Mm. Pero, di mo kasado eh. Ay, doon ako panguyaban pa. O nakasiguro ko nga, matagbo ni ko aning sex. Ayaw tos mimi, oy. Tagsarabang pa jer-jer, kapantay ka? Kamantay ko. O kinsa man ang babayhana, imong panguyaban, ha? Si Brenda pa. Minyo ang ugwasan matagbo sa sex sa iman, ha? Uy, muy kinangat. Minyo din ang babayhana. Ayaw. Ay, payano, kanang pure nga daga, mo na'y uya ba, uy. Mapatyang gagbana ang kalakiha mo. Magtakiang nang maglakaw ng bana pa kay na-stroke na kini. Uy, Way kulba ni pa. uy. Og panguyaban ko si Brenda. Og magasinabot mi. Ako na siyang pabiyaon sa bana. Og kami na'y mag-live-in. Alvin! Bida yung... Iyam lang sa drip, ha? Bida, no? Ang kinabot mo nga, magkuyo, check-in, gutin? Oo, kayo ka? Okay. Ay lang, eh. Ako'y ligwat. Ay lang, eh. Ligwatan ako, alam ko rin, ligwat. Og matod niya, Brad. Andam ko niyang biyaan ng niyang bana. Kay wala siya kalipay sa bana. Kaya, okay ka, malibin mo nga. Doon siya ba na, ha? Okay na ka na? Oo. Siyang ipuli ko sa akong kalipin. Ug karong taod, off duty na namo. Magtagbo ming duha, suso sa ka hotel. Ay. Sige. Abay. Dadadasan nga ako. Puli-puli. Ay, so. Kalipay ba ni mo nga ikauban ni mo sabi sa dunay ba na, ha? Ay, sige, buhata. Maong kay kalipay mo, Brad Ben. Lamihan eh. Cute kayo ba? Maliganahan ako. Sinalong mo na ako. Alami, agad mukob ko. Arikaki sa likod, Alvin. Sige, binag-dog style ta. Ginit! May nahitabo gid atong higayon na namon ni Brenda sud sa hotel. Og higayon na, kami na ang nag-live-in. Kay gibiyaan na niya ang iyang bana. Wa ko maguloy nga, mibiya ang una kong gika-live-in. Kay nakakita ko, og mas labaw pa kaniya. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Alvin, dinining tulumanon. What's the style? Nakakita og labaw pa kaniya is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.